Sige na, pag sinulas na po, anay. Sabi na lang tayo. Ikaw. Sige tayo, nila po, anay. Kay question and answer portion lang na yun, Char. Naitay, kumusta po ka mo yan ang adlaw? Happy. Damo man po yung mga kuan nga to. Pagka, may ano po yan na. Happy Father's Day. Tatay, happy Father's Day po. Aside po, Father's Day, nanay, ano pa po ito yung celebrate? Among kasal. Wow! Wedding anniversary. Wedding anniversary, Buwas pa. nanay. Buwas Advance pa. wedding anniversary po. Thank you. And, pero na po ka years na yan, tatay? 41 na, ma'am. 41 41 na years. po, wow. Pero po yung anak nanay, tatay? 6. 6 po. Ano po tatanan na yung mga anak? Ato ha. Usa, wala din nili malitan. Oo. Ato nga ni takloban ang duha. So, nanay and tatay, okay na po may ipakita kami ha iyo yan ha? Okay, okay. Okay na po. Sige nga, di po kita. Hindi po. Hindi po. And, sige, tatay, buligin nanay. One, Ay. two, three, go. Nakakabuhat. Sige po. One, Sige po. two, three. Wala, di na pa open na tatay. Susi and slow. Sige tay. Oh. Kapit ni tatay, ikaw na, kuko ka. Alright. Ano lang pa tatay? Tara, tara. Awit ko'y alay ko sa aking mga Nanay and tatay, happy wedding anniversary po. Ngani po kita. Ato bang kita kalit aton cameraman? Mga artista ko din ng Hirayana. Hagi, nanay tatay, kumusta po? Masaya kami. Magbulag man po kamo yan na kayo kasugan. Social distancing? For the first time. Oh, ala emotionally nanay nga ni tatay. Ina-expect po ba ninyo nanay, tatay? Hindi rin namin in-expect. 41 years na nanay ng tatay, grabe ano. Kumusta man po itong mga years, nanay, tatay? Siyempre may masaya, may na naman mga malungkot, pero yan na masaya na kami. Pero strong good lagi ang nanay, ano? Feeling strong para ito na akong duha nga anak nga wala pa anak, nga wala pa asawa. Opo. Nanay and tatay, I'm sure maaram po kamo. Maaram po ako, ngan maaram kamo nga. Kunti kang kanaini nga surprise. Wala naman ako ibang lalaw, man kundi tikang lahiya. Kanjoy. Wow, ini nga surprise ni kan Mom Jay. Pa Mom Jay yan na nanay, tatay? Ay po ya. Ato ha, barin. Marayo ano po. So bisan po yaray uray lagya pa yung mga limot. Ano yung special day, which is ano yung anniversary. And syempre may daw po kita nga di, mga foods. May Thank you. cake, iba-iba ka klase nga food, and may pizza, may nagihapon po litso. At dire lang po ito nanay tatay. May nagya po yung message para haiyo na duduha. Nga di po kita tatay. Tatay, sige, relax na po. May maulol po. Tatay. Maray. Sige po, adi po niya message. And syempre nanay, may dagihapon po para haiyo. Flowers po. Thank you. Biwas, biwas, bi. Basta. Nanay, tatay, may message po para haiyo. Babasahon ko po. Happy wedding anniversary, Nay Tay. Hasakob, hin 40 katuig, usagudlaan amon nanunungduman naging celebrate ta an iyo anniversary. Sanglitya na, gusto namon na maging special ini na iyo ika 41st. Nay, Tay, damo nga salamat han iyo diri matatawaran na paghigug mahaamon. An iyo mga sakripisyo, an iyo mga sagdon na nagpapabilin haam hunahuna. Salamat nga bisan waray kamo makahuman han iyo pag-eskwela, waray niyo kami isugad ha iyo. Diri matatawaran hinbisan hino an iyo sakripisyo amon na magpakahuman kami hit amon pag-eskwela, nga magkaada kami hit maupay nga trabaho. Waray man namon kahatag ha iyo an profesyon na amon na eskwelahan, pero adala kamo gihap nga nasuporta ha amon. The best kamo amon higugmaon kamo namon.
Hinaot unta, tagan pa kamuhin hilawig na kinabuhi. Para makaupod pa kamo namon hinmaiha ngan makapag-celebrate pa kitahit iyo ika 50th, 60th ngan 70th anniversary. Itiyo apuha akon utang laanay. Wari ko pa kang kikitihi Mark 2. Mana net papagtikang-tikangan na. We love you, Nay Tay. The best kamo para haamon. Enjoy the day. Hinaot maging malipayon kamo takguti na surprise. Love you, Nay Tay. Adi po niya yung message para haiyo. Kumusta po na? O, gido. Wow. Ay, nalibang ang mga anak. Wow. Pwede bumulig tayo. Dali! Nanay, tatay, may gusto po ba kamo igyakan? Ano po yung message? Kaya ko masisirin. Salamat. Nararamdaman ko mahal na mahal ko yun. Salamat din madam. Nanay, ano po yung message para kang tatay? Salamat din madam mga talan nga sakripisyo ni Maham. Basta yun. Tatay, ano po yung message para kang nanay? Salamat ako nga may anak ko mga anak. Ako ka. Naghahalaga ako nito. Kalintay. Kalipa. Salamat. Hindi ko ninanalimutan si Maham. Nanay, tatay, pwede po ba kami mag-request? Isang hug or kiss naman po. One! Nanay na, i-picture na. Wait lang. Happy anniversary po! Happy na ng tatay? Happy. Dari pa po kuman nanay ang tatay. May naghihapon po kami. Regalo para kang tatay. Kay di ba po? Father's Day yan na. Di ba po? Ano po ang regalo tatay? From Sky Surprise on Wheels po. World's Best Dad Award. This certificate is given to Jose Aduana for being the best father anyone could ask for. You are an inspiration to the entire family. From the very beginning, you have always been there, sharing your love and showing what it means to be an amazing dad. We hope your day is filled with overflowing happiness. From Sky Surprise on Wheels, Tatay, given this June 20th, 2021. Parang bata na akong mabugat niya regalo, Tatay. Tatay. Kita hari tay. Kuha na ni mo kuhan. po? Ano mo diploma? Sure? Nanay and tatay, once again po, from Sky Surprise on Wheels, we wish you happy 41st wedding anniversary. Sana pa po damong pa po na anniversary Thank you, thank you, ma-celebrate. thank you very much. And siring pa man, keep the love burning. And, Nanay, napapagto. Happy po, happy. Thank you so much po. Sobrang ka-happy yan ha. First of joy ito. Happy Father's Day. Thank you. Thank you so much. Message na lahat to. Thank you. Thank you. Anak ko. Bye-bye.